Hi everyone, my name is Andy Patania Matthew. Join me as we learn and unlearn things and make new discoveries. This is Andy's Coveries. And the comma goes to and discovery. You are still watching our Valentine's series for the whole month of February, and for today's episode, we are going to discover a very unique love story that will surely touch your hearts. We are here at Dubby's Ultimate Burgers in Mandaue City, Cebu to interview a very lovely couple. They are a gay couple and one of them is deaf. And the other partner really took the time and the effort to learn sign language to communicate with the love of his life. Let's all welcome to the show. We have Leo and Danilo. Hi! Kamusta? Happy Valentine's to the Happy both of Valentine's. you. Valentine's. So this is Leo and this is Danilo. So Danilo is deaf. Is this inborn? Is this something that he was born with, Yes, Leo? ma'am, and boy. So how did the both of you meet? Danilo and me, ma'am, nag-meet me sa dating app. Oh. It is Romeo, called Romeo. And then, nag-meet me dito. And then, first na mo nga chat, ma'am, kay, siyempre, about sa personal life. So, about sa personal life niya, nag-open siya nga, he is a deaf. And then, for 1 month, ma'am, kay gitudloan ko niya mag-sign language. Kay na-inspire ko niya, ma'am, kay at least ba sa 1 month niya ay pag-meet na mo sa app, ma'am, kay admire ko niya kay tungod kay open siya, di wala siya na-scared nga ay deaf ko, then ang ka-chat na ko kay normal ra makahira, but mo to ko niya nga naka-interest ko niya, ma'am, nga ay ano din ako suwayan kay start man good man kay try man good kay basi na bad happen pero na-try na ako for 1 month tamo nga communication sa dating app, and then after one month nam sa atong 1 month man kay nag-train gud ko niya always mi mag video call sa dating app na to about sa iyang life, pero sa iyang life pod, ma'am, kay through sign language ra pod ang amo ang ginastoryahan. And then, naka-learn ko niya for 1 month, and then after 1 month, nag-meet me, and then, mo to siya mo. How about for Danilo? Danilo, if you could relate to him, nganong wala man gyud siya na uwaw nga i-divulge gyud sa iyahang profile sa maong dating app that he is deaf. Dili daw siya shy daw mo. Because, tanan niya, ma'am, kay same rata nga level, ma'am. But if meet ko no before nag-talk siya regarding sa iyang sitwasyon nga deaf siya. But nakasuway ba si Danilo nga once nga na-find out sa imuhang potential partner through the dating app sa iyahang kondisyon mo atras ang other person? Naa, ma'am. So unsa man imong na-feel na si Leo kay nipadayon gyud sa inyong relationship? Happy to siya, ma'am. How did you start learning? Diba, you said nga mag-video call mo, but was it difficult nga you did not have prior experience man no sa sign Yes, language yes, ma'am. growing up? So unsa man imong mga techniques nga gibuhat ato para masayon ka Kato, makatuon? ma'am, kay for 1 month na ako nga sige ko no kay ang ako nga style, ma'am, kay ginasuwat na ko siya, ma'am. Ginasuwat na ko siya kung sa nga words, tapos after na ko isuwat kay na-review pud na ko, ma'am. Kaya din isa po ginatudloan pud ko niya kung unsa ni balik ang sign language, unsa ni siya nga sign language ani nga word. Muna nga kada adlaw-adlaw na mo nga video call, continue gad ang na ko, ma'am, still learning gapon ko siya kay ang style mo ko na ako sa una, ma'am, kay mangutana ako kung unsa gani sign language ani
sa sign language ani mo to nga nag-gain gid ang ako ang pag-learn sa sign language. Nya pila naman mo ka years together? For ang sa among pagka-uyab ma'am kay 2 years og 9 months mi in relationship, mag 3 years mi karon for May 1. And it's also another story, no, about your gender identity and sexual orientation. Was it also kanang struggle para ninyong duha to open up to your friends, your family? Yes ma'am, sa ako gud ma'am kay struggle gid siya ma'am kay for the age of 25 dito ko na open man gud ang ako ang identity as a bisexual. And then wala kabalo ang parents nako, family nako, mga friends nako about sa ako ang gender identity. Then for first nako nga na relation ma'am, tago ra gyud siya. Pero katong naabot siya sa kuha, then dito ko na kanya di nako i-open nga ikaulaw nako. Then I'm thankful po sa ako nga family ma'am kay tungod kay open ra sila. And then nag-ingon sila nako nga dugay naman mi kabalo. Pero kami nagpaabot ra nimo kung kanus ka ma-open, and then open ra sila sa among relation ni Danilo. Same po sa iya nga How family. about you, Danilo? How long man ka nagtago, if nagtago man gyud ka sa imuhang family? Since bata pa daw siya, ma'am. Nakabaw na sila. Kabalo na ang family niya. But not use a girl nga dress, ma'am. Same lang gapon sa boy. Wala siya naula gapon sa siya mo. That's very nice, no? I really admire your confidence, Danilo. I know nga dili lalim. I know it's very challenging, no? To be differently abled and at the same time to belong to kana society nga marginalized nga sector ba. Yes. But despite that kay wa siya pake, di ba? Wala siya I don't pake, care ma'am. what you say as long as you're happy. Yes, wala siya pake, ma'am. Yes. Kamusta man inyong relationship so far, karon? So far, ma'am, sa mga pagka-uban for 2 years and 9 months, tagang siya struggle, ma'am, kay sa mo ang kwan, ma'am. Pero sa mga pag-inugab, ano lang ni ma'am, nag-care mi sa usag-usa kay we all know, ma'am, nga si Danilo is nasa world of mute world and me kaysa makahear ko, saba kaayo. Pero tungod sa pinaghigugmaay na mo dalawa, ma'am, we meet in one world, so to care each other and to love, not also nga lisod gid siya, ma'am, pero despite sa amo ang patient, sa amo ang need lang gid sa amo ang relasyon na mag-understanding ra gyud. That's why nga sa amo nga panagkauyab nga wala gid ingon nga worst nga problema nga nitabo sa mga katungod kay open mi, honest mi sa usag-usa. Unsa may mga things nga you do together as a couple? Favorite things nga inyong buhaton? Things nga always na mo buhaton dalawa mo kay mag-training mi sa Dragon Boat or sa PADS team po. Unang always na mo dira na mo makanang time na mo banding na mo every weekend. Dira na mo ma-spend ang time na mo di kay example kay nindot kayo sa feel na mo dalawa mo kay sa despite sa mo kay tungod man gud sa mga sitwasyon ma'am daghan kayo nga mga wala ko nagkuan sa mga tao nga nagkuan sa ilaha nga negative ko yung pananaw mo bang mga deep siya na nagkuya man sila nga isa deaf pero sa ko mo ay wala ko nag-care kung sa pagsuryan nila ako amang ko unsa ang naan ako niya kung unsa kay gugmaon niya sa ko. How about si Danilo? Ganahan siya nga things to do happen sa mo dalawa is to be one to be family sa mo dalawa and then continue kung sa among ipangandoy a future na mo dalawa and then still good nga strong. I-ask si Danilo, unsay natabang nimo sa iyang life now that you're together? Iyang first partner ba is hearing also or deaf? Ano ma'am, deaf di hapon. Deaf iyang first. Karon ako ra ang first niya nga hearing a partner. So unsa may natabang sa iyang life now nga nagkauyab mo? Help sa iya family, help sa iya ha. Always ra gid mag-help daw kuno. And carry daw mo.
How about for you, Leo? Unsay mong mga realizations after nimo nakaila si Danilo, especially towards the entire PWD community ba? So ako ma'am nga sa mga pinagayan ni Danilo ma'am kay ako magutong tao sa una ma'am nga maulawon na walay self-confidence po ma'am. Pero tungod magud ni Danilo ma'am, dito ko nakita sa iya ma'am nga kung despite sa iya nga sitwasyon ma'am ba, deaf siya pero maingon ako nga mas baga pa siya gnawong nako. Really? Yes ma'am, mas baga pa siya gnawong sa ako, mas naasa pa self-confident kaysa nako nga deaf man siya pero mas grabe ang kaniya bang aggressive siya nga makig-stand up gid sa mga uban ma'am ba. Mo to dito ka na kaniya nga inspire ano ka. dili na yes, ano dili na ako makaya nga nakaya man ni Danilo as a deaf, kaya siya makigsabayan sa mga normal ra gyud mga hearing. Then dito ko na inspire niya kay tungod kay anong dili nako makaya if kaya niya. How about unsay mong message to kanang the normally abled nga mga tao about their how they treat pa mga differently abled individuals? Ang masultira gyud nako sa mga same nako ma'am kay mostly man good sa nakita nako sa mga PWD or sa mga other people man good nga normal kay ginadaog-daog lang gyud nila mga PWD. And then night time good din sipod ma'am nga para sa mga relasyon nga siya nga deaf, night time madungog mo ako nga ano amang na siya oy nga na sama pa nga uya pa gyud mi dalawa nga makasakit na pagud tayo ma'am nga mapalit rin sa merkado mga amang kay ako magud tayo ng good ma'am kay di ko mag-sultit kay kung basta kauban ako siya ma'am kay say lang ni trigapon ako ang i-approach niya or i-talk niya. Ang masulti rin ako sila ma'am or advice na ako sila nga respect them as a normal people. And I think this is also the advocacy of different organizations such as PADS, who's really looking out for the welfare sa atong mga differently abled members sa community. Muna ito sing pasalamaton ang Dubby's Ultimate Burgers for being our generous host for today's taping. And it's really nice that kasagaran gyud sa mga employees nga nanarbaho din sa PADS kay mga membros sa gihapon sa PWDs aron matagan sila og igong oportunidad to earn, to start their own livelihood, diba? And lastly na lang, what's your Valentine message for each other? I always treasure for what I have, and I always for every day I always miss you, and I always need you, and for every a minute I need you, and for every second I want you always. You're always in my life, and I love you. So, abi sa mga tao nga mas kinahanglan ka ni Danilo, pero bali di ay mas kinahanglan nimo siya sa imong life. Ako sa mom, yes. How about you, Danilo? Your Valentine message for Leo? Dear Leo, happy Valentine's Day. Me not give you things, but want me to him. So yung Wala siya wala siya mahatag nga bagay daw kuno sa ko pero ang iya gusto ihatag ang kagalingan diri niya. yung love. Ang love. Pero wa man siya mahatag nga bagay sa Yes. imuha. Pero nami ihatag nga something ninyong duha. Dubby's Ultimate Burgers Valentine's bouquet for the both of you to enjoy. So this is Dubby's simple gift of love for the both of you. Do enjoy it. Thank you kaayo sa pag-share ninyo sa inyong story to all of our viewers. Thank you, ma'am. So inyong goal is hutdo na ninyo. Alright, so once again, we would like to thank Leo and Danilo for having the courage Thank to you, share ma'am. with us your wonderful love story. Ug sa inyo pang nakita, regardless of
physical ability, physical capacity, regardless of sexual orientation or gender identity. At the end of the day, love always wins. This has been Andy for Andy's Coveries.